Ay. No. Nanang upos ra. Wala tayo mungkit na upos ra. Talibak. Ha? La. Wala na niyo ron. Pak! Kapit! Say, dakpa, say! Say! Ikaw, put! Tara! Sige! Nagkamang. Katawa. Wala mo ko kabalo. Ano? Tapuyan baba. Luto na to. Ang isa, ang isa. Hoy, di ba kakabal ang mukha mo? Ano? Ano? Aper! Ano? Ano? Abangin niyo. Siliganin niya, siliga. Ano? Dali mo pa nakpao. Nabasagit ka o, mga naumrod. Gawad, ka na. Ay. Na, lagi na. Say. Kamang say. Waon niya man. Yung ganon? Yung kanon. Nama si Titik o, na si Titik. Nalingawan niya. Titik o, Titik o. Tanawa. Sagol na puti. Silig pa niyo na. Say. Nanapuisaw. No. Alo. Sige daw. Alo. Hindi hapit ito. Alo. Hapit na dyan. Uy, dapa. Toka din. Alo. Wala na. Wala na. Krrrr.